Straight to the point. Now, atong balikan mahigala. Gahapon, doon na ba tayo mga pictures nga naa si BBM gahapon niya. Nagkuhan yun, patungan yun ni Cristina, Secretary Cristina Frasco o si Doc Frasco sa BBM. Mura lang diligikan sa London. Giuli nila nga, uli mo kay naas BBM mo, ari. Ha? Tanawa na. Yung pagbisita gahapon. Asa man itong mga pictures, names. Na ito, nga, kuhan. Adto man to sa Kapitolyo, nanto sa Talisay, nanto sa may, kanyo. Kani sa kuhan kinini ang, sa Kapitol ni, diin man nilipit. Diya, sa Liluan, si Cristina o si Doc Frasco, kunuhay, gulguor sa kuyok BBA mga higala. Mura lang di kan sa London. Ato lang ikandag katawa makaigalaan kay mag-uol magutao kato ni may seryoso nagkaayo ang mga balita ang atong komentaryo sa Kitsdughan. So ato lang agi katawa tudlo-tudlo na Cristina may gala tapad ni BBM hasta si Frasco na tudlo-tudlo sila wa na tudlo hapit ang Kutkut River. Bungkag nga paddle sa Kutkut River. Sila may nagay dito na ari patipas dito sa BBM kan hindi makita ng mga kuan na flood control na to. Ato ba mabana-bana kay sila may nagkuyog-kuyog. Pero dito gyud unya miingon may gala nga ang kanana ang Liluan mga sukit di paminawa mga higalay manager atol mga higalas Bagyo. Sus Ginoo ko. Dakong insulto. Ang mga Frasco na sa Liluan. Aljo Frasco na sa Liluan, ang mayor, ang congressman taga Liluan. As congressman Doc Frasco, si Cristina mga higala taga Liluan. Kay naminyo man ni Frasco, unya mo'y top notches daghang patay. Wa magkadimao mga higalang liderato. Kay kami mismo naka-observe sa DYHP RMN Cebu og ato mga reporters nga nangadto sa Kutkut River og uban pa. Wagi LGU mga higalas Liluan nga nagpahimangnos mga tao. Kay kini ko mga tao actually, imo magunos sa mga higalang pahimangnuan gihapon. Bisa pag moingon ka sayon man istoryahon na ibagyo likas mo dinha. Kana mga tao og dunay LGU ron nga mag-megaphone dito dai. Mapugos sila og adto na sa evacuation center. Wa man na mahitabo sa Liluan. Kay unsaon mga higala nga ilang mga leaders to naman na makasyo naman. Straight to the point. Before sa typhoon, wa mahitabo ang pagpalikas sa mga tao. During the typhoon, hasta ilang MDR mo, kapila mi manawag sa DYHP, way mo tubag, gasigilag ring. Straight to the point. Paghuman sa Bagyo, mga higalay ni hatag mga pagkaon dito sa evacuation centers. Pagkagrabiha. Muna ni, kung yun tawar ko ang simple lang kayo nga analysis na to Sa mga mayor sa 5th District nga gitagag authority kay mga to manuroy mga kagalaan dito sa London, usas mga mayor ang wa mo dayon. Ako nang gipakita ninyo mahigala ang iyang letter kagahapon. Kining mayor sa Bourbon, wa mo dayon sa iyang rason dito sa iyang letter nga naay nagsingabot nga katalagman. Tiyan mo na ang eye of the storm. Ang bagyo dito ni landfall sa Bourbon. Kaluy sa Diyos, wa mga higalay patay ang Bourbon day. Nga naman ang mayor, nga ikaw may ground commander diha, atol sa panghitabo, ikaw may manager diha, before sa typhoon o sa gihimo, ang mga tao nga naa sa daplin sa sapa, pamahawa na mo, ari mo sa evacuation centers. During sa typhoon, naa mahigalay, ready ang rescue team. Human sa typhoon, ready mga higala ang mga pagkaon dito sa evacuation centers. Wa man ni mahitabo, mahigala nga, mura man mga kigalaag, mga biniyaan na ilo man intaon ang mga Tagaliluan. Straight to the point. Dili sila may sintos Bagyo ang Bourbon. Way patay. Ang Liluan, ang Compostela, wa man diha ilang mga managers, mao'y daghang nangamatay. Kay kanago mga tao, bisan pa mga higalag, sige na tagpahimang doon sa radyo, wa ta makuwang. Kinahanglan pampunagod nga, na uban nga okay ra dayon mo, hawa diya. Ang uban, kinahanglan pa doon ay taga-LGO nga mag-megaphone dito,
nga mo ingon nga sige na mo ari na mo sa evacuation centers. Kay daghan mo kog kabalaka, tinuoray lang kana mga tawo nga naa daplin-daplin sapa. Numero 1 moingon mo sila sa kadaghang bagyo, mga super typhoon sa mga nagian, wa man gyud kaabot ang tubig diri inday ken mo ana man sila. Ikaduha moingon dili man mo kabiyaan sir kay di man may mga butang lagi basig pangkawaton. Kay kabantay kani ang mga higalay panahon sa katalagman mo, gawas man puning mga mapahimuslanon. So di ka basta-basta makabiya sa mong balay, mabala ka makabasig dunay kawat nga na ba? Basig sakon imong balay. So man dili ka basta-basta mo biya. Nya gawas pa na ang pagkaon. So muna nga kung dunay LGU nga mo adto, hawa na mo ari na mo sa evacuation center, ay lang mo kabalaka kay kami ray bahala sa inyong mga balay na atay tano diha nga mo tanaw-tanaw. Dili mo ay kabalaka ng kawat. So adto mo. Nabay gobyerno nga mapasalig ba? Lahi gyud ang effect. Ikaduha, imong ingon mga tao nga ay mo kabalaka sa evacuation center sa to, doon na tayo dito'y mga pan dito croissant. Ay ste. Pandisal lang kadi man ni Europe. Ito lang yagi katawa-katawa mahigala. Libre tagkaon dito ha. Ato abot sa kwan kining evacuation centers kana mga tao dai kinay mayo kay do na maday ko nya aligre ta dito adto lang ta. Tanawa, ini pamakwit anak kana mga bata makita namon joy sa mga bata ba? Wa sa kasabot mga higala sa sitwasyon nga namakwit sila ni store. Inig-abot dito sa gym dai. Sa evacuation center kita sa lain-lain mga bata la perti nilang duwa-duwa mga kaigsunan. Malalipay kay sila. Ngano man ang mga bata na mo makita ba nga wa gud sila bitay hanaw pas kalibutan, pero ang ilang makita nimo ang joy sa ilang mga naong kita ito sa laing bata mahigala dagan duwa basta na nasa sa safe nga lugar. Nga naman doon na may LGU nga ni pa bakwit labi na ko nga mayor mo imusoroy dito day. Takong epekto ug ang leader mahigala mo kwan. Kaya kana po mga tao diha kinahanglan nagdunay mo timon. Kay mahitabo ana mahigala og dili way mo timon ana. Kanang uban na labi pa gobyerno, isos Ginoo ko. Straight to the point. Daghan din na mahigala mga di lang kumusultig unsa. Babahin-bahin man. Doon ay mga kugihan din ha. Daghan. Napoy mga tapulan. Napod mahigala mga political accommodations. So kung maway mo mando nila, kanang mga tauhan na di na mulihok day. Straight to the point. Kung way mo mando, mano importante sa leader. Numero 1, kana mahigalang tapulan, dinadaan man ang di mulihok. So kinalman na nimong imong kuhiton ang lubot anak na mulihok. Na ay mga political accommodation siya mahigalang gipasod, ka anak ni kapitan, anak ni konsyal dito, dagato ning leader dito, pasod lang trabaho. Kanang mga klasiha sa trabahante, ugwa mga higalay mo, mando anak nila, ugway mo timon, dili na mulihok. Ang decision making di aman mga higala sa chief executive, local chief executive. Unya, kanang mga kugihan, kini prangka-prangka pagka-istorya ha, kanang mga kugihan nga naa, di po na mulihok o basta-basta lang, nga muhimog ilang kaugalingong initiative, labi na ka ng gobyerno, kasuway magugog panalbaho, lahi mo na private, lahi po ng government, suway kag trabaho sa government ay, di magkakapatakag lihok-lihok, uway mando, kay mulihok-lihok ka, pasingin lang sa ka nga, sa may imong kuhan nga no, man ka naguna-una, man ka diha, pasing mudagan kag konsehal. Kaya ako lang yung giagig katakot-tawa, but this is reality ba ya? Og ikaw karon dili ikaw may mayor. Nya ikaw may maguna-una diha. Nya wa ka gi-designate po sa mayor nga ikaw say bahala diha. Nya mulihok yung kag imo kay gusto kag serbisyo gyud nya kuan. Tininuod nimo kay nasing-kasing. Pasingin lang sa kaday nganong isa may nagmando-mando nimo diha, kisa may nagsugo nimo nga mo ning buhaton nimo. Sa mudagan kag mayor dinhi. Pasingin lang ka man. Nya ang imo pong panimbako kana mga kugihan, simbako ang imong desisyon ng busipyat kinsa may mo tubag day ikaw may mabasol tanggal pa lang kada sa trabaho. So naay mga kugihan, maghuwat og lingkod-lingkod na wa may direksyon pa. Muna ka importante sa usa ka manager sa usa ka lugar. Sus didto man mga higala na suri-suroy man si UK. Nainiingon ako di man London attorney London ang uban niya kana sa Aljo UK man na. May kaon-kaon. Kisa may naghatag ni mong picture nga. Kanindot pa ni pan, ni kaon ni Cristina o ni Frasco, Doc Frasco. Croissant kini nga pan, no? Dili ni basta-bastang pan, ha? Di ni palag pandisa lang nga ordinaryo.
kinahanglan yung dunay direksyon. O tinuod nga makamaon nga leaders Flasco, kunahuna ang sa liluan day. O kanang imong manghod nga mo mayor, tanaw ni mo marag na mayor lang tungod po sing apelido, daghan man ang inana. Ikaw may mo agak niya. Mo neto buhaton i-guide nimo. Otro sang vice mayor, Flasco man sa vice mayor mga higalawa sa gyud kalihok. Tanaw nimo murag dili kwan. Ikaw may maguwang diha. Tinuod nga makamaos Flasco ha kana kung tinuod sad. O di ba sad? Mailang mahigalas forma lang sad. Kamao ka mo, take over ka mo yung kasumanghon, o di ka mo take over mo, ikaw may mo guide niya, dong, mo ni remote na lang taki, di aman ta sa Europe. Di aman ta dilas kuan, remote kuan na lang management. Ikuan to sa dito, i-communicate na pamay, sabta na pa signal, mo ni yung buhaton, mo ni mo na. Naibilin to dito si kuan, ang vice mayor niya, mo ni siya may ground commander sa dito. Wa man mahitabo, limang ka kami mismo experience na mo sa DWHP ha, kapila may manawag sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office diya mga higalas liluan. Wagi mo tuwag, nagsigilag bagting. Straight to the point. Sige lang ka bagting. Unya, London ning uban si Aljo Flasco dugay day mahuman sa day November asa man tong Aljo Flasco tanawar ko nang di ba imong gipakita kanina names ka tumantong kang Santiago. Katong ubang mga mayor London to. Kini kang Aljo tanawar ko kang Aljo nga kwan. Ito Travel Authority. Kani Aljo Flasco, kano? Authority to Travel, Honorable Aljo Fernando Flasco. You are hereby granted an authority to travel to the United Kingdom on November 1 to 11, November 2025. Kuane, November 1 to 11, dugaya pa day. Unya karon na, uli man sa siya pa may imo, patuupos mga tao dito, laliman ka, ang akong bakasyon, kuto pa untas pizza 11 pero ni una na may uli tungod ninyo. Kamo ang mga tao pa yung pasangilan balihon. United Kingdom. Kaya lahi man tong lagi London man uman United Kingdom. Okay kanang London mo man ang capital sa United Kingdom. Nani sa Europe nga mga lugar, no? Actually, kinigon mga kagalaang kinigyong United Kingdom, ang ila diha mga kagalang primary language, English, pero lahi nga pagka-English, kanabang British accent nga pagka-English. Ang kananaang France, Europe, kaya po na dako mo gani, by, geographically, ligon man ni kining Europe dahil ngilngig ni. Lima ka mo, gasto ato kag US, ang United States of America, mas gamay man ang ilang values kwarta as compared nila dito sa UK. Kaya ang dollar god, 59, $1 is equivalent to 59 pesos. Ang dili sa UK, 1 pound equivalent to 78 pesos. Yan nakadako. Unya, geographically, kanang France, mo gini mga French ang ilang pinsultian, pero Europe ra maguna diha. Kanang nga continent, kanang Europe nga continent, naa diha mga gamhanan. Kay lima ka ang sakop sa United Nation, permanent member sa United Nations Security Council, naa sa Europe, duha na guna daan, ang United Kingdom ug ang France. Mao na kanit na sa diha napita sa Europe, European countries na. Nya kanang Russia, part ng Russia, Europe sagod. O nang kanang mga tanawa mga batasan ng mga Europeans ligod tanan pero medyo di sa pulupig dayo. Una-huna sa lab kami may ngilngig sa dire. Ano dili sa mo follow sa dugwan, nasa ilang mga kaugalingong sinultihan sa dito. Pero kini nung United Kingdom, kuan ni English ning ila dinha, pero ilang pagka in English kana bang pina Harry Potter nga pagka in English ba? Naay French po din ha. Kay tungod ganit ka man sa dihang mga lugar European countries man pero mabutang sa mga secondary na nga mga languages. Pero daghan na dito. Pero sagad ang English, pero lahi pag tunada ng ilang in English. Mamao ng ilang in English sa Australia. Kaya kanagong Australia, kung tanaw ni mong history, kanang mga tao sa United Kingdom, dahil British, na-under man na sa Britannia ko na ilang, na kolonya sa Britannia man na sila mo nang kita kag in Englishan ang Australia, mamao sa UK. Kanang pinangungingon ka, dahil mangutana kag, do you have water? Ikasabot. Mo inyon, do you have water?
sabot na. Ha? O imong i-pronounce og klaro nga mother and father, adi sabot nga mother and father. Ato lang ni agi katawa mga kaigalaan. Ingon sa kana United Kingdom man dili man, pero kanang United Kingdom magod usay daghang libog ana mga higala. European countries na sila diha kanang Europe mahigala, kanang France mo gani mga French nga mga pinulungan. Katawanan sa ganang French gud mga kaigalaan. Pero naapo diha napita ra kay Europe man na mao sang uban na but kini mga higala island mo gani. Unsa na pag-explain ng United Kingdom day? Nindot ba imo i-explain ng United Kingdom pareha nag-explanation sa mga Islas Camotes? Kay mura ba sa malibong United Kingdom? Unsa man ang Great Britain? Unsa man ang England day? Unsa man ang London? Ano na may Northern Ireland? Ako na explain niya. Pareha na ako gamitong example ang Camotes para masabtan. Kanang Islas Camotes ba day? Kanang Islas Camotes. Mo na itong gamiton example dali kay sabton.